There is an old saying attributed to Leonardo da Vinci that says, as a well-spent day brings happy sleep, so a life well-spent brings happy death. Nga sa ato pa, sama nga ang adlaw nga maayo paggagamit, maghatag nimo og maayong pagkatulog. Ang kinabuhi nga maayo paggagamit, maghatag usab nimo og maayo nga kamatayon. Mga igsoon, ang maong panultihon magdasig nato nga gamiton ang kinabuhi nga gihatag sa Dios sa paagi nga maayo og makahuluganon. Dili nato kini usikan. Dili sab nato kini abusuhan. Matud pa ni Mae West, "You only live once, but if you do it right, once is enough." Dihay pasyente nga giingnan sa doktor, 1 month na lang ang tagal sa imong kinabuhi, busa pangandam na. Nakurat ang pasyente ug miingon siya sa doktor, 1 month dok? Unsa man ako pagbayad sa akong bayrono nimo? Nga 1 month naman lang di ay ang akong kinabuhi. Dili na igo dok sa pangitag kwarta nga ibayad nimo. Ug miingon ang doktor, mao ba? Nahala sige. Ato na lang himuong 1 year ang imong tagal. Mga igsoon, maayo unta no kun ingon ana pa. Kanang mahimo ra nato isibog ang schedule sa atong kamatayon. Pero ang kamatuoran dili. Kun ato nang panahon sa pagbiya ning kalibutana, wa na tay mahimo. Mugi ka na gyud ta. Ang All Souls Day o adlaw sa mga patay, magpahinumdum nato sa kamubo sa kinabuhi sa tao ug magdasig nato sa pagpangandam alang sa pag-abot sa kamatayon. Sa usa ka lubong dunay nasulat, "Remember me as you pass by. As you are now, so once was I. As I am now, so you must be." Mga igsoon, kung ang tao mamatay, unsao man nato pagpuyo ang atong kinabuhi. Adunay kalainan ang pananaw sa mga taong kalibutanon ug sa mga taong matuuhon kalabot ni ini. Ang mga kalibutanon magtuo nga magdugay pataning kalibutan. Busa muingon sila kanato, "Pagtrabahog mayo, pagtigom og daghang kwarta, og pagtukod og dagkong mga mansyon. Pahimulos sa imong kabatan-on. Unya na pagdinios kun matigulang na ka. Tagbawa ang imong kaugalingon sa mga butang kalibutanon samtang baskog pa. Unya na panerbisyo sa simbahan kun magretiro na ka." Mga igsoon, kasagaran sa mga kalibutanon, mahadlok mutan-aw sa umaabot. Dili sila ganahan mamalandong kung unsay may tabo, inikatigulang nila o kung inikamatay nila. Kasagaran, ang mga taong kalibutanon mamatay nga walay preparasyon. Sa laing bahin, ang mga matuuhon makasabot nga ang kinabuhi sa tao gasa sa Dios. Ug tungod kay gasa man kini sa Dios, gamito nila kini sa maayo, sumala sa iyang kabubuton. Ang mga matuuhon makasabot nga ang Dios lamang maoy magbuot asa ug kanus-a ra kita kutob ning kalibutan. Nasayod sila nga ang kinabuhi dinhi sa kalibutan, mubo ra. Kay nakasabot man sila sa giingon sa balaang kasulatan, "Ang tao sama sa sagbot, muturok ini kabuntag, mubuswak ini kaudto ug malawos ini kahapon." Ang mga matuuhon maghatag og bili sa matag segundo sa ilang kinabuhi. Dili nila kiniusikan sa pagpakigaway, pagpakigdumot o pagpakigbungol. Dili nila kawangon
ang daghang oras sa pagsugal, pag-inom, o pagbuhat o dautan. Hinoon, gamito nila ang matag panahon sa mga butang na makahuluganon sama sa pagpangalagad, sa pagigugmaay o uban pa. Sa kaadlaw ni Ana, miabot ang anghel sa kamatayon sa tungang gabi eh. Aron kuhaon ang usa ka 50 anyos nga dato. Sus sa kalisang ang maong dato midiskarte sa anghel ug mingon, ihatag nako kanimo ang usa ka milyon. Pero hatagi sa kog usa ka semana aron ipahiluna sa nako ang akong negosyo. Apan ang anghel sa kamatayon mingon niya, panahon na nimo, wala na tay mahimo. Ihatag nako ang katunga sa akong katigayunan, mingon ang dato. Hatagi lang kong usa ka adlaw aron makighiuli sa akong mga igsuon nga nakaaway. Nagpakiluoy gud siya. Apan ang anghel sa kamatayon mitubag, panahon na nimo, wala tay mahimo. Unya mihirit pagyod ang negosyante sa pag-ingon, ihatag na ko kanimo ang tanan kong bandi. Hatagi lang ko bisan usa ka minuto aron mangayog pasaylo sa Ginoo. Apan ang anghel mitubag, panahon na lagi. Tara. Wa di mahimo. Let's go. Mga igsuon, ang maong dato nakaamgo nga bisan ang tanan nga iyang gihuptan dili makahimo pagdugang bisan usa ka segundo sa iyang kinabuhi. Ang mga matuuhon dili gyud maghulat og unya o ugma aron makighiuli sa kaaway. Dili sila maghulat og matigulang para magtinarong. Dili sila maghulat nga masakit para magbag-o sa kaugalingon. Dili sila maghulat nga muritiro para moserbisyo sa Ginoo. Kunduna sila gusto nga buhaton para sa Dios og sa isig kaingon. Himuon nila kini karon dili ugma buhon. Mga igsuon, ning adlaw sa mga patay, mangutana ta sa atong kaugalingon. Kalibutanon bako o matuuhon? Well, kung kita matuuhon, ato kining ipadayag ang atong pagtuo ba diya sa atong pag-ampo o sa atong kinabuhi. Una sa atong pag-ampo, magpabilintang malaumon o matuuhon nga ang Ginoo mag-andam og lugar para sa matag-usa ka nato dito sa iyang gingharian. Diya sa Ebanghelyo karon, si Kristo nagingon, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, muna ako aron mag-andam og dapit para kaninyo. Busa, mga igsuon, dili kita magpabilin sa kasubo, sa pagkawala sa atong mga minahal. Hinoon, magmasaligon kita nga muabot ang panahon kanusa kita mahiusa pagbalik kanila. Unya, diha sa atong kinabuhi, ato sang ipakita ang atong pagtuo sa pagkabanhaw, pinagi sa pagpuyo, subay sa mga lakang ni Kristo. Kinsa mao ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Dili kita angay nga magkinabuhi nga murag walay kamatayon o magpuyo nga murag wala nay ugma. Gani ang tanan natong buhaton angay natong isipon nga usa ka pagpangandam sa kinabuhing malahutayon. And we always remember this, as a well spent day brings happy sleep, so a life well spent brings happy death.